Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, ika natong tanan, no? Hinaot nga naata sa mayong panglawas o kapiskay o karon mga ka-DJ, mga ka-listeners, atong ipadayon ang laing sumpay ning bagong sugilanon. Ikaw na, Promise, Part 9. Mamalihog lang sa dekog tubig. Ako na. Palihog ko. Ah, DJ Lax. Wow! Ka-sweet! oh, Oy, Naligi ka. kung ako mo ani, di raon ta ko mahibaw nga ikaw pa rin magpainom og tubig sa girlfriend sa imong best friend. Oy, Karen. Gidunol ran ng dudong Jed ang baso ni Inda Sheila. Oy, kamalisyusa bagod ni mo. Hilong tiguang. Agay. Usap ka ka rin. Huwag may respeto. Siya may respeto. Unsa ra gud na siya kung makaistorya nato? Mura mas taas og level nato. Sa taong ka eh. Okay ra nga naon ni si Sheila. Kay magka-level sila. Pero kita? Usap sa ta. Ilasa ba ni mo manulti? Ako lang sa nagibutang sa angay nilang pwesto. Kung di pa ka ni Carlo, adto na magkita ni sila sa ward. Hilasa gyud ni mo manulti babayhana ka. Oy, aron ka masayon. te, igo na. Ay, Jed, panggawas na lang mo. Og salamat sa imong pagduaw, Karen. Tara. Unsa sa ba? Tara na. Palihog ko sa tubig, te. hilasa baya gyud in town adtong babayhana. Oy, mura ramandan nito ni mo trapuhan. Ayaw na lang to sila giskot, te. Padayon tas translation. Oy, ha? Padayon ang yun to nato, day gwapa? Unsa man di ay, dili na to usikan ang panahon, te. Mong sige na. Palihog, padayon asaton nimo gibiyaan ganina. Nga din suko man ka. Nga tinuod ba na ko gisulti, ha? Katong mga tawanan, nipahimos lang tanyo ni Carlo. Ikaw, si Carlo! Kamong duwag ipatuyok na mo espada atong basura nga sila! O nagpautosan mo! Kung nga no, wak ko kasabot! Karen. Buwag na tabi. Oh, Kadungog ka? Buwag na ta. seryoso ka? Kung sa tanaw naman ako, nag-joke ko. Makigbuwag ka na ako for no reason? No reason? No reason, good. How sa man di reason? Katulad na hitabo ka ron? Lang? Di mo na itong ilang? Dako itong rason para buwagan ka. I'm fed up. Kaswerte ra ni mong nakauyab na ako. Wako swerte. Di malas ko. Unsa? Oo. Di malas ko nga nagkauyab di mo. Ha? Wow! Kahilas ni mo! Kaswerte na ni mo nakagusto ko ni mo! Imong igong patuon, anak, Karen. Aron ka mahibaw, Daan ako nahibaw nga imor kong gigamit. O gisakyan rito ka. Nakurat ka? Busat siya! So what? Kung hibaw kang gigamit, rati ka. Okay. Change plan. Pero same goal. To get Carlo by hook or by crook. Sa ato pa, di na ka maadto niya samtang nagpaayo pa siya. Ayaw nung to siya, di. Nisong nagod siya sa ospital. Aw, hinuon sab. Loya sa di Karen, oy. Ha? Usa ba tayo nakaluoy niya, day, oy? Grabe naman sad ka, oy. Wa naman ni care niya. Di mo siya worthy care good. Mag ikaw. Hey, more than worthy care. Oh, Bitaw,
agree ko, anak, kantos Karen. Hey, ambot na lang. Ate Sede, sad, uy. Masakitan na ba ni si Jed, ti, oh? Ha? Unsay nasakitan? Sus, kay baw ko, uy. Nakigbuwag ka, kay galagot man ka, pero nagmahay ra ka deep inside. Ah, Ala. Mo na dagways na sakitan. abi di mo, gusto mo gani kong mag-celebrate? Kay, finally, human na ako sa kong pagplinastik niya. Uy, kakruel good ni mo, Jed. Ngano nang uyabang kaniya kung wala kay feelings niya? Ha? Ako mong uyab niya eh. Siya ay nanguyab na ako. Ha? Yeah, honest. Nga lugod nga, si Carlo may iyang nagustuhan. Para gamiton ko nga maklose siya ni Carlo. Pero bisan sa niya, papirten, ang iyaragya pong mga lihok ang ni-betray niya. Bistado gyapon siya. Imo ra tingali ng huna-huna, oy, Jed. Aw, di lang sa tiga pugson sa pagduo, sir. Pero sultihan di ka. At first, ako siyang gitagaan og benefit of the doubt. Gusto pa na ako siyang tagaan og chance pa. Pero, di ganiya ikatago iyang tinuod nga feelings kung naa ka. Ha? Ngano. Mura siyang kabugnoon ni Daishila. Wa man good. Di lang kabog noon, di. Kakit-kiton pa gud. Ah, grabe sa... Laki tinuod. Kami ni Carlo nakakita gud. Mura siyang dragon nga gaaso-aso ang mata. Bisa nagpahiyom. Baya, Jed. Over naman sad na, uy. Pero, nahibaw ba siya nga si Daishila nagbantay niya sa ospital? O maupag miabaga sa iyang gastuhan? Wa, kay di man musugot si Sheila nga. Sultihan siya. Ay, naunsang sa kaday, uy. Mm. Bantay lang nang magkita mis opisina ini balik niya. Ayaw na lagi, te. Samok na. Usik sa panahon. Ay, amot nilang yun ni mo, ay. Nganong nasubrahan man kas kabuutan Daishila, ay. Lagi no? So, iya bitaw kay kong Carlo. Oh. Tree planting is perceived to be the most engaging, environmental-friendly activity that people can take part to make the planet a better place. For thousands of years, the Earth has used trees to combat climate change. Life cannot exist without the presence of trees on the planet. They have long-term and short-term benefits as well. Trees have countless benefits to everything on the planet, from sea animals to countless people working around the world. Planting a tree not only benefits those who live locally around it, but to the whole population, such as by removing carbon from the atmosphere. Trees have a positive impact on mental health by reducing stress and encouraging outdoor activities. If you are thinking of planting, read below to find out the many benefits trees have on the environment. Ay, istorbohon baka na ako siya, sa. Pero, di ba kung mahibutan ko, di ko makasulti. Saon ka niya ako sa... hustok timplahan na ako siya gatas. Day guwapa. Break on na. Oh, inom o na gatas. Oh. Uy, salamat te. Ibutang lang na te. Imnadayon kay mabugnaw na ni. Tiwaso na sa ninako te ha, gamay na lang yun. After taking a stroll in the woods, you might have felt that there is clean air. It is true because the trees do purify the air. There are many types of trees on the planet. The amount of oxygen produced by each may vary. Ginaday. Okay, te. Naasad ko'y isulti ni mo. Unsa man na, te? Si Dong Jeday ba? Murag nakagusto man siya ni mo. Sorry, te. Nabugwa ka ni noon, tikada. Sorry, te. Okay, Rawi. Pero de guwapa, eh. Mamasad ko kay panghilamos. May masad ning gatas gid akong nahilamos kay good for the skin. Nalati, uy, nakasa, nagdinoon ko ni mo. Nakalitan man ko, good. Huwag ako magdahong nga mo tayo mo isulti, te. Mausad lagi, oy. Ato sa nang pahiran mong naong tibi. Ayaw na, oy. Sorry kayo. Nakasagid ko da. Wala ba ka mapasok, te? Ha? Init-init para pa tong gatas. Ayaw, oy. Hilamusan lang dayon ni nakubog ng tubig, day. Excuse una ni mo, ha? Uy. Kinilaging marites kay ta, oy. Resulta. Ay, kaluoy ni Ate Sedis. Kining. Day gwapa. Te? Huwag kong tagamda.
Ay, puslan man, day ba? Napaso na ko tungod sa akong pagkamartis, day ba? Barugan og lingkuran ko na lang yun ni day. Ay, Lati, uy. nabugwa ka naman ko ni mo. Natanawan imong naong ti namuha namang gani na. Ay, tibawason ko na lang. Pasaylo agad intahon ko, ti. Kinig yung pagkamaritis na ako. Mahulog yun hinungdan. Ako masaning sagod. Okay na, padayon ko ha. Padayon gyud ka? Padayon yung koy. Wana bitaw kay giinom din ha. Basta mauna to, day. Mauginay akong nabantayan, day ba nga. Nakagusto si Dungjen ni mo? Inami ko ramang gunang kang Jed, te. Ay, dili. Lagi, klaro lagi kaayo. Klaro kaayo, uy. Aw, sa una pa man ko kabantay, anak, good. Pero warasan na ako giseryoso akong pagkamaritis ba. Giminus-minusan sa nako gamay. Pero ganina ba, klaro kayo, uy. Tinaw og tataw gyud kaayo. Makita gyud sa iyang mga mata, day. Grabe. Makita siyang dagway, day. Oh. Siya, Rosad. Siya, ro, kakabantay, day. Kabantay magani ko. Te, di lang ko dato tagaan og Malaysia ang mga lihok ni Jed, good? Ha? Di tagaan? Mm. Di kaligayan, day, ay. Relax, relax. Inoon, malisyusa masagog ko. Tanawa ni resulta na hinuon, te. Ikaw, gyud. Ay. Nahala. Sige ay, matuog na ta. Lam-lam ng kagabion baya. Mamahuway na ta. Si Jed. Jed. Pwede mag-istorya ta? Oh. Kung about sa trabaho, pwede kayo. Pero kung personal, di pwede. So, bayan sa usap na. About na to ba? So, it's personal. Excuse me. Animal ning tawhana. Feeling gwapo sad. Makigsulti gid siya na ako. Unya, yan na sigong flirt-flirtan. Unya, madasabit mo ko. Madagid ko eh. Ano man sab? No way! Ito yung bigid nga. Hakap kayo ang dughan sa yung gisod. Kanahan ginipihan. Pero, hindi ko makumbiyansa. Kay, matintal sa dunya ko. Kanahan sa na ako eh. Wa pa ko'y nahon-honaan ng bagong plano para kang Carlo. So, kinahanglan nga mistake lang una ko ni Chad. Asar mo yan natawhana pa. Nahibaw ko sa iyong weakness. Di mahumaning adlawa. I'm sure magkapalik rami. Tuar siya. Nakigsulti sa ingratang tiguang. Mangita na kong higayon nga makaduol niya. Stoy, imong uyab o. Correction, te. Ex-uyab. Mapay pagbalik og report anak niya, no? Sukad sa linog. Oo, okay naman na siya. Aw, okay na yun. Kay siksi na kud kaayo, nay. Ikaw kitingali ang kipasiksihan, anak. Bisag maghubo pa na siya, te. Di na gid ko magibalik ka na niya. Wa pagid mag-ukang og tabi ang tuha ay. Hapit na ako mahurot na akong gikawan. Unsa kaya akong buhaton ini, ha? Te, kumusta naman si Sheila? Asam siya ron? Ay, tuwa na sa probinsya. Padayon na sa siyahang buluhaton. Oh, moto katong iyang sigig translate sa una? Mao to. Mao na to. Mao man to iyang lectures mga taos bukid. Ilibag din ako niya, te. Grabe. Usang. Nakalimutan si Karen! Oy! Sir Jen, si Karen, sir, nalipon. Dog, gitawag ka daw. Kung anong ako may tawgon? Atuan na lang daw. Uy, tingaling na. Atuan na lang daw. Ay. Okay naman ka. Pwede na kabiyaan. Jed, please. Kung gusto pa ka mo pahuway, pahuway lang. Pero magawas na ko. Wa na gani ko'y bilit ni mo bisan kamay. Gusto ko ginibihan na. Jed pa.
Karen, nahibaw ka gid unsa ko karon ka busy tungod kay wa si Carlo. Mao nga ayaw ko lang aya, ha? Dili pa man okay akong pamati, Pi. Aw, pauli lang muna. Magpabuko. O di ba, ipahatod di ka sa ospital. No. Wes, pahuway diha. Jed, please, paminaw una. Buhi ko. Paminaw una ko. Kadiyot lang. Naging artista ra mo ka. Nagpalipong-lipong ra ka. Para lang pag-corner ako, right? Wes, akong usbon. Wa ko'y time para nimo, Karen. Ay, salamat na kagawas ko. DJ Pagkong narba ko Lax matimpang. Relax. Humuting kanahan. Doon tagahangin re. Totoo, di ko wa makabalik din hida. Long weekend man ron. Maka-enjoy gid ka. Lagi? Doon ako'y seminar on niya after lunch. Basi ganahan ka makuyog. Pero pwede rasad nga dinira ka. Sige, magkuyog ko. Gusto sa kong makakita unsaon mo pagseminar ang mga taos bukid. Okay. Tumasun din eh. Layo pa, siya. Nga no, kutas na? Nangurog ng tuhod? Medyo, nabaguhan lang. Dool na lang ay kabala ka. Mga 3 na lang ka kilometro atong tungason. Ha? Sure? Wa ko magkomedya. Doon na lang niya tulong ako limit. Pwede mo pahuway ka diyot. Sige, kadiyot ra ha. Kay malkan si tas oras. Oo, kadiyot lang yun kayo. 5 minutes lang ha. Okay. 5 minutes. Uy, wala ka ko to say. Naanad naman ko. Yung mo ko mo. Parang kag superwoman. Taga-bukid ko. Anad kog tungas, tagpila ka kilometro. Pero, rich man mo. Huh? Taga-bukid man gyapon ko. Saludo naging kasi yung pamilya. Jed, ayaw paglihok. Ha? Nga naman. Basta, paghuwat ka mo ingon ko nga pwede na ka mulihok. Pero, sure eh. Nga naman, pwede na magkakamusulti. Pwede ra. Ayaw lang gid paglihok, bisag kamay. Ha? Siya. Naguyarwa na naman. Kalma lang. Di ra lagi ka mo unsa, basta di lagi ka mulihok. Ang siya ba? Panura mo ko makurog. Kalma lang lagi. Kung mulihok ka, tabangan yung kagpaha ka na. Ha? Unsa din? Asa man na sila David? Wat lang. Hapit na. Kamay na lang yun. Unsa lagi na? Uy, mananap. Tao. Grabe sag tao, uy. Unsa na? Buhaya na. Leon. Tiger. Anaconda. Uy, waing taon to sa Afrika, no? Naunsa man ka? Dadlo kami kasi. Unsa din na nga. Kung mulihok ko, mamaak man. Ha? Unsa na siya ba? Ha? Ayaw lang gud kahadlok, good. Og ayaw lang yung lihok, ha? Mga hantik na. Muagi na sila. Unsa ba na? Kana kung dagko nga hulmikas na puwa, sakit ka yung mamaak, mao nga ayaw yung lihok. Muagi na. Hapit naman sila mahuman. Wa na. Tuwa na sila. Tuwa na, kita ka? Ay! Kubaan ako, uy. Abi na kong unsa. Nainagin sa kong gibati, uy. Murag mo ng katawan siya. Sorry na, good. Pero katawanan bitaw kayo yung mong naong. Oh? Katawan na, di ko naong. Di ba, ganina ba? Katunahadlok ka. Murag ka kag bata. Luoy kay ka nga, katawanan kang tan-aon. Sorry, good kayo dyan, ha? Sorry, gyud. Ang kalikupan o kinaiyahan sa Pilipinas,
Nakakabig sa daghang langyawng magpapatigayon og mga bisita tungod sa kaabunda o katahom niini. Daghan na nabuhi sa turismo o sa minerales gikan ilawom sa yuta o kabukiran. Nga gigamit, isip mga nag-unang sangka paghimo sa mga electronic gadgets, Kurot naman gid. makinarya o guban. Believe ni Sheila. Usa sa mga maayong gihisgutan sa atong presidente sa iyang ikatulong sona, mao ang kabahin sa pagpanalipod Sona sa ka na. kalipupan o kinaiyahan. Mhm. Maayo nga iyang gipahinumduman ang mga lokal nga opisyal sa ilang kaakuhan, isip mga piniling leader sa ilang mga dapit. Dili ikalimod, daghang LGUs ang Believe nagpasagad gyud sa ko ilang niya. trabaho. Murag, wa na gud ko'y kabutangan sa kong bilib niya. Sorry. Sorry, Jun. Pero, katawanan bito kay kagnahong ganina. Ay, cute kasi ganina. Ubisan karon nga nagkisulti siya sa mga tao. Bulutaw gid ang lahi niya nga beauty. Simple. Ka respeto-respeto. Way sagol nga hangin. Wala lang og dili rich girl. Ay, sertihag yung Carlo eh. Nakaw na lang gid siya. Oh. Nagsam ko. Oh, murag nilevel up naman ang akong pag-admire ni Sheila. Agay. Nakusuglusag pa akong self-da. Okay ra kaani nga dahon sa saging lang atong plato og magkinamot lang ta? Okay, Ray. Excited mo ganin eh. Muratag nag-camping ba? Excited lang ka karon kay bisita ramang ka. Mura kag nag-camping. Ha? Pero kon ingon ini tingali kada adlaw, di magsilbi. Oh. Sige na uy, kao nagtiwas. Ah. Videohan di ka ha? Akong isa di Carlo. Hi Carlo, mga unta. Carlo! Do! Nga na! Sula ko din eh. Ako mong tinaadiha o. Kauban ni Sheila. Ay, nasuya ko na. Pero sige lang. Mamawi ko sa sunod. Why Joe, guys? Lamigay ka nga ang plato dahon sa saging. Ya, magkinamot ra. Oo, nawa. Napagiging isda nga isugba. Kunya na inasal manok bisaya. Napagiging nilungag saging nga with ginamos. Wow! Lahir ang ginang food sa bukid, guys. Mga unta ninyo guys. Bullshit ka Sheila. Ano gitag pa man ko itong tawahan ha? Iya kong gipasuya? Huh. Oh, nasuya ko. Pero wa ko magselos kay dili siya si Carlo. Asa maging naa atong babayhan ha? Unsa mang gyud? Hoy, nga nung taong nasuya man ka. O sa may makasuya itong video ha ba? Nido ba na ipangutana? Ako na yung boyfriend. Pero lain lang yung kauban. Hala, no? Nagbinata lagi akong boyfriend. Seryoso ba ako? Nagselos ko. Carlo, si Jed man to. Ganun magselos man ka. Ako magununta dapat kuyog nimo. Unya, kay wa man ka. So, wa day ko. Pwede ra lain ang hupuli. Oh, Wala din ko pa uyon sa kung nakita sa video. nangaon na mi kuyog sa mga tao. Nakakita bitaw ka? Oo, bitaw. Nagtuwa na itong mga tao. Nagkamay uyab. Oh. I-avoid na mga yung anahan next time. Carlo? Hello? Hello? Babe? Hello? Hello, Doon sa ka? katulugan ako. Good night. Hello? Babe? Hello? Ay, diputol ah.
off good. Nganong ingon at tuman siya? Kung seryoso siya, wag yung ko malipay niya. Wa si salig na ako. Unsa di ang pagtuon ako? Two-timer? Tanan nga report sa mga department heads. Nasabit na. O imo na lang signature ang kuwang. Ang sumituhan na. O, niting-ting. Sukad kanina pa. Pas pa yung nilakaw. Ups. DJ And Lax napakoy! Remix. Unsa mo ka do? Isapod ka? Klaro ba? Klaro kayo. Unsa di ka? Gisapot ko ng tanaw ni mo. Ha? Wa ko mong kumidya. Sa di usahan mo? Mo ni mga reports. Oh. Pero unsa ako sa ba? Trabaho ko na ta. Unya ta mag-storage lunch. Unsa may problema itong tuhan na? Yan magsapot mo siya nako. Mo day way reply sa akong mga messages. Comment sa siya sa akong video nga. Video. Lo. Oh no. Nagselos ka siya nako. Sana all. Uy. Apil sudah. Hapit na ta nakatunga ugaon. Wa pagid ka musulti yung si imong gikalagutan ako. Kibaw mong dagunsa. Mutan na di ko kung kay bawa pa ko. Kibaw na lagi ka. Sumituhan na eh. Taga na. Mura magipod ang mga bata ini do. Tarong bitaw do. Kalimtin to do. Ano siya kalimti? Kay kung nag-ingon, kalagot ka na ako niya. Kalimtan lang. Sakto ka. Mura kong nagbinata. Si Sheila? Kibaw yun lagi ka. So, sakto ko. Si Sheila, gid. Katawa ra eh. Suya ka sa. Miyan ang bago na eh. Los, wagon. Klain. Pitaro. Wa ba yung kumalipay? Tanong sa mga do. Waram to yung kalainan sa kitang tulo dito sa farm. Upset lang ka that time. Pero ako siyang girlfriend to. Ako'y iyang boyfriend. Dapat ako iyang kuyog dito. Kinay mga laing tao nga wakay baw abot namo. So nagtuo uban nga kamuy uyab. Wam ni magtuo nga uyab mi. Do, di sa guing unaan na, uy. O, di sa di unaan na sila. Do, ang akong gipasabot, ang ubang tao. Ang ilang POV nga nagtanaw ninyo. Kaya bisan wa sila nagsulti do. Nagtanaw lang sila ninyo. Nano to yung mga speculations sa ilang mga utok. Nano to yung nagfan-fan ninyo sa hilo. Ayaw ko katawo ilo. Kuha ako malipay. Galagot ko do. Galagot ko. Sige. Di na ko mukatawa. Pero, honest do, kasyagitan kong mukatawa. Pero, seryoso ka. Nangigim gid ko. Kasabos tingali ka na ako. Oo. Pero, do, di makaangay maglagot ako kay, wa mo kumuporma ni Sheila. Pero imong nawong do. Imong tinanawan niya. Huh? Sure, Ay pa matakto. Kaya nakailaki ko nimo. Imo ra nang unahon na, oy. Overthink ra ka. Overthink?
Sabgoy. Pero kag, wa magkailan ako. Mao gani. Kaila gani kay kun nimo. Kuwang na makabasa ko sa mga utok. Akong kailangan ako, di ka ngay mabala ka. Kay, di gid ko mo traidor ni mo. Mora bito niya akong gikuptan do. Nga di ka mo traidor na ko. Mao sa bitaw nga aris kay kung nisulti nimo karon sa akong gibati. Mao nga. Ayaw pa as if di do. Nga wa kay feelings para ni Sheila. Nagkawa, gini mo doy. Akin na gini. Tultihan na ka ha. Parang kahay gini ha. Kay bawa na sa kadaanan ni. Ako, na-crush na gid ko daan niya. Pero pag soda ni mo, unya siya, nakagusto sa di mo, puyo na gyud ko. Padapli na gyud ko. Wala ko mula pa sa crush. Gani, ang crush, napulihan na sa pag-admire o respeto. DJ Daragin ko to. Relax. Okay. Timanan ko na yung gisulti ha. Oo. Wala tinuod. Pero, Pero unsa? manisa niya. Prangkahan sa ka. Pahilakon ganyan ni mo siya tungod sa laing babae. Musod ko do. Bahalag mag-away ta. Di manisa niya. Prangkahan sa ka. Pahilakon ganyan ni mo siya tungod sa laing babae. Musod ko do. Bahalag mag-away ta. Sula bata. Nga nang utang pahilakon ako si Sheila na tungod sa laing babae. Pero, murag, nalain na ba ito na ako na? Follow up on ba ito na ako eh. Sakto ba ka niya akong pag-translate sa Bisaya ini? Basahon ako balik. Gipaning kamutan sa Forest Stewardship Council o FPC nga mahibaw-an kung unsa ang labing maayo nga pamaagi bahin sa pagkunhod sa paggamit sa mga kemikal nga pestisidyo sa mga si Carlo. Di sa tika tubagon eh. Di gihapon mo tubag. Chatan ako eh. Kung ako ni sing entertainon, malangan gyud ko. Kaya di ba mahitabo nga kadiyot rami? I-off na lang ni nako, be. Oh, huwag na mag-online. Sula ni Mabihana eh. Be, tawagan ako be. Gi-off? Ngano ba ni siya? Noon sa miling Mabihana di ay. Ay, sula ini eh. At halik mo na mismong bubuo ng araw ko. Dahan-dahan, baby, awat na isumog ka eh. Kinsaming nawag. Ano nanuwag mo ito ka na? Lo, do! Do, tabagi ka do. Ha? Oh, saan ka? Asan ka? Nagsilindi ka? Wa ko maunsa oy. Narakos ba ay? Oh, nganong patabang ka? Patabang ka gaon? Patabang ka inom, ha? Doon sa kano? Ha? Lagi do. Gabi pa ni siya. Tabangi ko ba kung saon na ako do. Grisay mo. Unsa? Di mo pa kong giway-away niya. Patabang ka na ko ron? Palakas buhay mo? Oh, do. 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 Ha? Ayaw wala do. Tabangi ko do. Saan tayo pagtabang? Wato ko sila, ha? Nya, saman, magselos na saga. Tabangi bitaw ko do. Naratol lagi ako. Wala ko ba akong si buhaton? Ay, di mo tayo kamigo eh.
Di man kuno ka makontak mo pa. Di sad kuno ka mo reply. Ano day, nag-away mo? Gapil-apil ko kaniya, te. Ay, nagpalaban in town, oy. Ano ba sa di ay? Ha? Ikay nangaway? Uy, kami lagrogod nga nangaway ka. Wate, uy. Busy manggod kaayo ko. Dagan ko gitrabaho para sa umaabot nga seminar na sad ba. Dako-dako manggod nga seminar kay 5 ka mga barangay ang attendees ana. Uy, holo ka, Inday, gwapa, uy. Day sila. Nalimot ka sa akong gisulti nimo. DJ, Tuga isang taon that's nag-time si rap. Dudong Carlo, oy. Te, dili ni about sa time. Lahi ni. Og naibaw siya ganong gi-ignore na nako siya karon. Ah? Uy, hala. Nakasa day siya nimo. O sabay iyang sa. Mo na, te. Mo na inahitabo. Uy, hala. Siyalan, bago di ay. Gisilusan di ay kanitong Carlo. Uy, pastilan. Mo na, te. Stilan yun. Ay, Nya karon, nagpatabang na siya nako kay wa na siya gitaga ni Sheila. haskang. Kaila kag haskang dong. Haskang yun. Haskang. Haskangag yun. Unsa bago di ay. Not in good terms na saday sa si Carlo ug Sheila tungod ni Chad. Okay. Good information. Parang doon ako'y pwedeng mabuhat ini. Oh, Sa dili ka pa ma-react, i-inform lang tayo ka nga dili ni para imo. aw, kumpara ni kang Carlo, siya daga eh. Para ni Sheila. Made of recycled materials ning nga bag. And I'm sure nga ganahan gid siya ini. Gihatag sa ni sa kuha pero dili man ako type. Ano ba naman sad mao nga ako na lang ihatag niya. Okay. Ipalihog lang ko hatag niya ha. Ah, wait. Ano dahil si Adesides mong patagon? Di na siya ganahan na ako. O di sa kong ganahan niya. Aw. Aw, si Carlo lang ang tagay, ano? Nga di ikaw ang muhatag. Ano dahil si Carlo? Bisit niya eh. Ah, okay. Ako na yung dawaton. Oh, thank you. Unsam ni? Bag, para ni Sheila. Ha? Oh, sigaw silang mata ni mo. Kalma. Kuan, gika na ni Karen. Para ni Sheila. Made of recycled materials ko na. Inatag na siguro na. Pero, mas maka-appreciate mo ko si Sheila, maong yan ang gipahatag niya. Nagtuog diri siya nga dili maka-afford og mahalon nga bag si Sheila. Well, in fairness kang Karen, wam siya gisulti nga medyo related na do. Ang iyan ang giingon nga mas maka-appreciate si Sheila sa mga ingon-ana nga butang. Which I believe is true. Ibal ka niya. Ha? Di ni mo isuway og hatag ni Sheila? Palitan ako Sheila og isig picture bag. Ngano ka? Ay, ako ba na mo? Ihatag ni mo Sheila? Unsa ka? Di ba? Gilagayan ka niya ron? Oh, Kung gusto ka nga tag doon dayon kaniyag dali, o ihatag na. di lagi taon uyamot akong uyab do. Ay, naku baka ako, no? Ako i-delete na yun ni Sheila ang imong sa niya. Kung imo nang ihatag niya. Oh, Pero kung mo decide ka nga, ibalik ning Karen, aw, wala ka. Pero, ako sa ipaniguro ni mo. Nga kung mahibaw si Sheila about ini, mapunan pa imong sa niya. ha? Iligro pa ka nga. Iya kabuwagan. Oh, Nga, di good ka. Ah, bidi. Kung na ibalik ka rin. ayaw lang. Anong ka? Katawan mo sa karo. Ha? Luangan na ba ko nimo? Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Ikaw na, promise. Ug salamat kayo, no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, inyong pagkanunayong pagpaminaw.